Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian, kini sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Nobyembre 1, 2025 ug karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa Todos los Santos. Solemnidad sa tanan nga mga santos. Dako kayo ni siya nga kasaulugan diya sa atong simbahan tungod kay dili lang usa ka santos ang atong gisaulog karon. Pero Todos los Santos, ang tanan gayud nga santos ang atong gihandom, gipasidunggan o gibalik lantaw ang ilang mga ehemplos kinabuhi karong adlaw. O usab kini ang unang adlaw sa Nobyembre, unang Sabado sa bulan, atong gisaulog ang solemnidad sa Todos los Santos. Kanisi ang kasaulugan mga igsoon matud pa sa tradisyon sa simbahan, karaan gikay ni siya nga kana bitawng tradisyon o ginapractice sa simbahan. Kini siya gikan sa pagsaulog no sa pagkamartir sa atoang mga sa martyrdom sa atoang mga santos, atong gisaulog ang ila ang pagkamartir. Buot pasabot nga ilang gihatag ang ilang kagud-alang diya sa simbahan. Ug hangtod-hangtod diya sa pagpakli sa mga pahina sa kasaysayan, hangtod nga kini siya was kaning November 1 nga pagsaulog sa tanan nga mga santos. Gihimo kini siya, gi-institute ni siya ni Pope Gregory the Third. Unya hangtod nga si Gregory the Fourth, gihimo ni siya nga kasulugan sa tibuok nga simbahan. Kay si Gregory the Third didto man ni siya sa St. Peter's Basilica in Rome nga pagasaulugon. Pero si Gregory the Fourth, he extended the feast sa tibuok simbahan. Sumo ni sa karon mga igsoon kanhi Kristo nining Nobyembre 1, Todos los Santos, tanan ng mga santos. Santos nga nahimong kahayag diya sa tong panaw sa pagtuo. Mga santos nga nahimo natong mga suga diin kita gitudluan, pinaagi silang kinabuhi how to respond, how to live a Christian life, an authentic Christian life. Ug nining adlaw sa Sabado akong pagtimbaya gyud karon sa tanan nga naminaw, sa tanan usab nga nagbiyahe tungod kay padulong sila ngadto sa kana bitawng menteryo din asa gilubok nilang mga mahal sa kinabuhi aron nga mobisita, managkot, nga dili pud ta malimot nga motambong sa mga santos nga misa. Dinhi sa parokya, ang among misa sa menteryo karong adlaw would be at 8 AM. Nya pagka alas 10 usab na po ni misa dito sa menteryo sa Migsali. So akong pagtimbaya sa tanan, atong iampo ang atong mga pinangga nga mga kalag sa purgatorio, maghalad kita og bulak, then magdagkot kita og kadila. Unya dili po ta malimot sa pagampo og pagpamisa alang sa ilang kapahulayan nga dayon. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga seminarista nga anaa diha sa college ug sa theology, especially ngadto kang seminaryan Ben o ni Seminarian Braille, tungod kay silang duha man ang na-assign diri sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer aron sa ila ang exposure and at the same time pagtabang usab sa mga kalihukan dinhi sa parokya niining November 1, Solemnity of All the Saints, Todos los Santos, o sa November 2, sa tanan ng mga kalag sa purgatorio, Todas las Almas. Pangigsuon, nining adlaw nga Sabado, Nobyembre 1, Todos los Santos, atong ebanghelyo, atong pagkutluon, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod, og milingkod digto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an, og gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon.
kay ila man ang gingarian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ilang gingarian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadaotan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ngigso ning adlaw nga Sabado, Todos los Santos, Nobyembre 1, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 1 hangtod sa 12. Diin atong nadungog ang kanibitaong Beatitudes, ang pagkabulahan, ang pagka-makarios kung sa Greek pa, ang pagka-blessed, pagkabulahan sa mga tawo nga anaa ni ining mga kinaiya. O sa atong pagpamalandong karon mga igsuon, niini nga atong ebanghelyo ug niini nga atong kasaulugan nga Todos los Santos, nahinumdum ako sa usa ka kanibitawong video nga ako ang nalantaw diya sa Facebook. Spanish video man siya, may tungod sa usa ka segment, usa ka talk show siya. Diin gipangutana ang mga gagmayng bata ba, pero makaistorya na, nining mga 5, 6, 7 years old. They were asked, kinsa ang mga santos or unsa ang mga santos. Nice kay siya nga mga tubag sa mga bata. Unya kanabitawang gipangutana sila, umitubag po sila. Ug makatandog kayo ang tubag sa mga bata. Ngay uban nga niingon nga, well, ang mga santos, mao ko to sila ang kanabitawong pareho og ngalan sa natong mga tawo. Kay nama daw ngalan nga Juan, niya na po santos nga San Juan. So ana siya. Pero makatandog kayo mga igsoon, kining tubag sa bata nga miingon siya, ang mga santos kay mga amigo ni Jesus. Nya gipangutana siya sa katong host nga, unya unsa may ilang ginabuhat. Ingon siya nga, well, ilang gitabangan si Jesus. Nya gipangutana po siya, sa unsang butang nga gitabangan nila si Jesus? Gitabangan ko nila og pagpangumpra, gitabangan sa paglimpyo sa balay, gitabangan ko no sa pagdala sa sakyanan ngadto sa talyer, gitabangan ko no sa paglaba. Mao ko na una ang mga santos, according sa katong bata nga gi-interview. Ang mga santos, amigo sila ni Jesus, kay gitabangan sila sa mga buluhaton, pagpanglaba, pagdala sa sakyanan ngadto sa talyer, paglimpyo sa balay, pagluto, nining mga butanga. Kung ato itong lantawon mga igsoon, kaning tubag sa bata, mao ba gini ang gitawag nato o kanibitawong tinuod nga pagkabalaan. Because holiness is not about kanibitawong great nga conception, perspective nga ingani gid ang pagkabalaan, kada adlaw magluhod, ingani gid ang pagkabalaan, dili na kanibitawong permitira sulod diha sa kwarto o sulod sa simbahan nga magsige lang og pag-awit sa pagdayeg sa Ginoo. Nga ang pagkabalaan, it's all about kana bitawng maayo kag tingog unya imo kining gamiton diya sa kani bitawng pag-ampo og pagdayeg sa Ginoo. Tibok adlaw naa ka simbahan mag-ampo, manganta sa awit sa pagdayeg. Nalimot ang mga igsuon nga holiness consists in doing our daily work with great love, offering them to the Lord. Sakto gid ang bata. Ng mga santos, o sila ang amigo ni Jesus. Yung sa ginabuhat nini, limpyo sa balay. Yes. Kung kanang pagpanglimpyo sa balay, you offer it to God, unya imo kining gamiton aron nga ang tanan nga ning puy ning balaya makasinati og kalinaw, dili sa puton, that is holiness. O po na ang gibuhat ni Saint Therese de Lisieux, di ba? Nang limpyo siya sa mga CR.
Unya, matud pa niya, ako ning tarungon og limpyo, kay ang mugamit niini si Kristo. Simple. Ang mga santos mo sila ang kanabitang mutabang o pagpangumpra. Simple ba nga mga kanibataw mga trabahoon? Manglimpyo sa balay. Mutabang og dala sa kanang ngadto sa talyer. Meant to say saints did simple things, ordinary things, pero nakanindot lang because they apply sa ilang pagbuhat sa mga simple nga mga butang with great love. Ug mao na mga igsoon ko ni Kristo, ang giingon ni San Jose Maria Escriva, ang patron, ang founder sa Opus Dei, ingon siya nga holiness is kanabitang doing our daily tasks with great devotion. Diris kalipto. Meaning to say nga, you can become saints in your work. Kung ikaw maestro, mahimo kang santos through your kanang profession as teachers. Kung ikaw usab na maligya og isdas merkado, ang imong pagkabalaan napo diha. Kung ikaw magtinarong sa imong pagpamaligya, dili ka magtikas, that is holiness. Kung ikaw usab pulis or sundalo, then sa imo ang pagbuhat sa imong trabaho, faithful ka, wala ka nagbinuang, wala ka kanabatong mga dili maayong binuhatan, unya kana siya pagkabalaan. Kung ikaw usab naa sa kongreso, lawmaker ka, representative ka, congressman ka, unya sa imong pagbuhat sa imong mga tahas, dili ka nangurakot, wala kay mga kanang anomalya, wala kay mga ghost projects, then that is holiness. Because holiness, or we can achieve holiness through our works also, doing temporal works. Because it is there that we can show nga kita mga anak sa Dios. So mga igsuon, it is not necessary nga mingon tag pagkabalaan 24 hours kitang sulod sa simbahan, magampong pagdahig sa Ginoo, dili mga igsuon. In our simple work, kung asa ta gibutang, kung asa ta nagtrabaho, dira pwede kaayo nga kita mahimong balaan. Pwede kayong kita mahimong santos. Because we are called by God not to do extraordinary works, but to accomplish our simple works, ordinary works, but with great devotion and great love. Remember, Mary, atong mahal nga inahan, he was an angel appeared to him announcing that she would become the mother of God, the mother of Jesus, while she was doing her daily work. According sa kaning tradisyon, siya nagsag-ob daily work, ordinary work, nga gi-announce or nagpakita ang anghel nga kaniya o nya aron nga i-announce kaniya nga siya may mong inahan sa Dios. Again, mga igsuon, dili kinahanglan nga kita mahimong, ang pagkabalaan, it does not necessarily mean nga 24 hours kitang nag-ampog pagdayeg sa Ginoo. Kung asa kita gibutang, kung asa kita nagtrabaho, sa unsay atong ginabuhat, mahimo kitang santos kung ato kini siyang gihalad ngadto sa Dios. Kita nagkinarong, wa kita nagbinuang, wala kita nanikas, wala kita dili kita limbunghan. Unya ato kini gibuhat with great devotion and love. That is holiness. And then, kita dili ito malimtan nga kung mao kini ang holiness, then all of us are called to be holy. Madato, mapobre, maprofessional man o dili, na ama kay negosyo o ikaw mao ang trabahante. Mabinunyagan man ka or mainordinahan, all of us, kitang tanan, mo binatog sa ulo karon, todos, tanan, all are called to be holy. Mga igsuon, din hinala kukutob sa kung pagpumalandong karong adlaw. Ang maayong balita ng maong pulong ni Jesus, angay gyud paminawon, pamalandungan, ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy,
nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Di ta malimot mga igsuon, Todos los Santos pagkabalaan consist in doing our simple works, ordinary works with great love and devotion. Ihalad nato nitong tanan sa Ginoo aron kita mahim gayud nga anak sa Dios. Ug tungod kay kini man ang pagkabalaan, then all of us, todos, tayong lahat, kitang tanan gitawag sa pagkabalaan. Ngaigsoon uban sa pangiliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnong nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.